To be honest ay mga Inday no, grabe dire na jud ko natingala sa mga tao diri sa Cebu ba. Kay lagi man grabe jud sila karespeto sa simbahan. Kay lagi before na sila mogawa sa simbahan is mubabay jud na sila sa Santo Niño or mananghid jud na sila sa Ginoo nga muuli na sila. Ug mao din ni ang part 2 sa akong paglaag dito sa Cebu. So inana ang kinabuhi pag mosakay ka og kukalyong. Ug diri day sa kukalyong mga Inday no is libre na or free ra na ang habol ug ang bedsheet ninyo. So bali kaning adlaw is pagkaugma na ni ug inana day kanindot ang panahon karon mga Inday no kay lagi hinay ra kayong ulan ug linaw sad kayo ang dagat. Mao na pag nakasulod sa barko is dili nimo ma-feel nga naaday ka nagdutaw-lutaw sa dagat. Ug kani mga panahon na mga Inday no is grabe ka bless namong tanan ani nga mga pasahero kay lagi linaw ang dagat ug wala kay dagko ang balod. Ug dito ra dapita namo na feel nga ning uyog ang barko or nagbawd-bawd ang barko pag abot namo sa Siquijor. Mao na pag abot namo sa Siquijor mga Inday no is na action jud ko kalipong kay lagi balod na kay sa tanan ug makaana jud kasi mga una tay sa mag life jacket na bakuani please lang. Kay lagi ma-feel jud nimo ang barko nga nagbawd-bawd siya ba. Og anyway mga Inday no is mayong adlaw di ay sa tuang tanan. Og kani nga time mga Inday no is padunggo na mi ani para sa Cebu City na jud. Og dire na jud ako nakita nga akong hitsura nga grabe naman jud kahagard og grabe na pud ko kalagkit ani lami na kay ko maligo ba. Og nigawas na mi sa amo ang kwarto ani kay lagi gusto ko magtanaw-tanaw sa daplin ba. Kay lagi man diha sa daplin is daghan na kay kang nindot nga mga view nga makita nimo ug bugnaw na sad kayo ang hangin ani mga panahon na. Og ready na nako sa gawas ang among malita kay lagi excited na kay ko muna og ani kay lagi makatunob nako diri sa Cebu City. Kay first time ang guna ko ning mutama or first time nako ning makanhi diri sa Cebu City so mo nang excited jud ko ani please lang. Og diri de minidunggo sa per uno. Kay last man guna kong giagtuan mga Inday is Siquijor. So dito sa Siquijor mga Inday no is grabe pug ko nag-enjoy sad ko ato nga time ba kay lagi nindot kay ilang dagat ug nindot sad pud kayo ilang lugar dito. Pero karon is nanadyo ko sa Cebu so before pa mi niagto sa amo ang hotel. So nag-hike sad mi ani kay lagi mo agto sa midaan sa Santo Niño sa simbahan kay managkot sa midaan before mi muuli sa mga hotel. Mo nakatunga sa tong vlog ani puro lakaw ug puro guyod sa malita please lang. Kay ang per uno manggod nga gidungguan namo sa barko kay duol ra manggod pod sa simbahan sa Santo Niño mo nang amo lang ni siyang gihay kay para madali-dali mi kay lagi traffic kay ani mga panahon na. Mo na pag-abot namo diri sa simbahan mga Inday no is nagmisa pa ang pari so perfect ay pag-abot namo kay lagi nakapil pa mi gamay nga misa. Ug diri na jud ako nakita ang simbahan sa Santo Niño kay lagi pangandoy ni nako nga makadagkot ko diri or makasimba man ko diri sa ilahang simbahan. Ug kani nga time is grabe ko kalipay kay lagi gitupad jud sa Ginoo ako mga pangandoy nga makanhi ko diri sa ilang lugar ug makatagkot po ko sa ilahang simbahan. Kay ang purpose man gud namo ngano ni anhimi diri sa Cebu kay dili lang purpose para lang mulaag so ang pinaka purpose jud namo ani is managkot mi sa mga taga simbahan. Mo na paghuman ako og pray, paghuman ako og kanang pagampo o pasalamat sa Ginoo so nagvideo sa ko kay para sad makakita mo sa wala kakita nga mao ini ang simbahan diri sa Santo Niño sa Cebu. So dako ilang simbahan diri ug tanang santos halos makita nimo tanan diri. Ug kanisang panahon na mga Inday no is wala na sa nitaw kay lagi mo ipagkahuman sa misa so nanguli na ang ubang mga tawo ani. Pero gani kung gusto mo muhikap dito sa Santo Niño mga Inday no is kailangan jud mo magpila kay para makahikap mo or makaduol mo ni Santo Niño. Dayon dito is dili ka pwede mag-video or dili ka pwede magpa-picture dito sulod sa Santo Niño. Kay wala nila gi-allow dito ang mga video or mga picture sa Santo Niño jud sa sulod. Mo nang makapokus jud ka og ampo or makapokus jud ka pagpangayo sa iya kung unsa imong gustong maabot sa imong kinabuhi or unsa imong gustong pangayoon dito sa Santo Niño. Ug mao na ni ang gawas ani so makita na po nimo ang daghang kay mga santos diri sa kilid so pwede po ka diha magampo or pwede ka mohikap dira. So pag human na mo panghikap sa mga santos nga mo ang gituhuan so mao nang ning gawas na pud mi kay lagi mo agto na pud mi dito sa dagkutanan jud. Ug mao ni ang gawas sa simbahan diri sa Santo Niño mga Inday no is daghan jud kayo na maligya diri og mga kandila nga pwede mo mupalit sa ilaha. Og diri bitaw sa Cebu mga Inday no is grabe jud ko katingala ba kay lagi ang mga tawo pagikan sulod sa simbahan is mubabay jud na sila. Kay diri magud sa amoa pag human og simba or mugawas sa simbahan so talikod uli na. Pero diri sa Cebu mga Inday no is mubabay jud na sila pati mga bata is mubabay sila sa Ginoo or sa mga santo then magpasalamat sila ba. So dito ko dapita na tingala nila kay lagi dili man inana ang amo ang lugar pag human og simba talikod largo uli na. Munang nakana ko mga Inday ba wow grabe inani di ay ang taga Cebu no grabe sila karespeto kay lagi man mananghid jud na sila sa Ginoo mananghid jud na sila sa simbahan ug sa mga santos nga muuli na sila mo nang mubabay na sila pag uli. Kay lagi mao man among nakita paggawa sa mga tawo nga nimbabay sila ug napasalamat sila ug nananghid sila sa Santo Niño nga muuli na sila. Mao sa namong gibuhat is nimbabay sad mi ug nananghid sa Santo Niño nga moadto na mi ug nagpasalamat sad mi nga nakatungtong mi or nakaabot mi save sa ilang lugar. Kay human naman lagi mi panagko diri sa Santo Niño sa Cebu mga Inday mao nang pauli na mi or paadto na mi ani dito sa moang hotel. Ug kaning panahon na mga Inday no is grabe na kainit mao nang grabe na sad pud kalag
sakit ang akong gibati ani please lang. Mo na pag-abot na mo sa hotel mga Inday no is grabe na kang ginahawa jud ko kay lagi gusto na kong maligo kay lagi init na kay akong gibati. Kay kani mga mga panahon na is grabe jud ka init sa Cebu ambot na lang. Mo na pag-abot na mo diri sa hotel mga Inday is na mahuway sa miog kadyo kay lagi ang akong bagtak maranang niggahi og hinay ka ani please lang. Ug mao din ning hotel nga among giabangan diri sa Cebu so duol ra kaini siya sa sentro sa Cebu. O pag-abot na mo diri sa sulod is grabe pod sad kabugnaw ang amo ang kwarto. Mo nang nagduduha na sa noong ko kaligo kay lagi hasta pong tugnawa diri sa amo ang kwarto. Kay nagduduha man nagi kog ligo mo nang nikaon sa ko aning cinnamon nga gikan og Dubai hasta man pong lamia please lang. Kay to be honest mga Inday no is gigutom jud ko og hinaik na mo ani ba please lang. Unya sa barko manggod is wala jud ko ni kaon og rice kay nagi nag cup noodles ra ko kay di ko gustong mo tambok jud ko anig maayo please lang. Pag humana mo kaon dito sa hotel mga Inday no kay nang snack naman ni nang gawa sa daimi ning ato sa mi groceryhan kay lagi wa man daimi shampoo og mga toothbrush og mga toothpaste. Mo nang namalit sa mi mga gamit mga sabon kay para makaligo na mi then pagkahuman ana is nangato na pud mi og chowking kay lagi nag-order na pud mi daan og pagkaon para sa amo ang lunch. Kay para mausa na nimong lakaw kay para pagkahuman na mo kaon tanan is mga ligo na pud mi kay lagi na nasad mi laing lakaw aning mga adlaw. So pag human na mo sa chowking so nianhin na pud mi glaing grocery na sad mga Inday kay lagi man mamalit af sad mi og mga snack para panggabiin na mo ba kay lami man gud magkaon paggabi so lami na sad mag snack unang namalit na sad mi diri. Og diri di ay sa kulon sa Cebu mga Inday no is grabe kadaghan sila og mall og daghan ka sila groceryhan mo lang di ka maguol. Maskin asa pwede ka mo palit og kanisa nga mga time mga Inday no naabot na mi ani sa among hotel so nangaon na mi ani para lunch kay lagi na napon mi laing lakaw ani. So mga to na sad mi sa laing simbahan nga gusto namong dagkutan ba mo nang kailangan mo kaon jud kog daghan ani kay para na ako'y daghang energy food please lang. Og anyway mga Inday no maora da ini ang ato ang part 2 og napaday tay sumpay ani sa atong video mo nang dire na sad ko mag-end og mara sad na akong i-share sa inyo. I'm Emerly and thank you for watching mo nang bye mo oy.